magsakripisyo ka. Nothing to sacrifice. Gihatag na nimo ang tanan. Apan, ikaw pa ang makaluluoy. I will give you all things. The things. Nothing. Dahil mo kong makaluluoy. I'm just like the poor man, the poor people in the sidewalk vendor. Tawagan na lang ko ninyo, Cheryl. Just call me Cheryl. Tagalapas, Carmen, Davao del Norte. From over Carmen, Davao del Norte. Over. Lapas na dyan, lapas. Lapas dahil yun over? Ha? Partner, kahinay na gurbada. Sino na ma-over? Dito over. Lapas, Carmen, magka. Sa dahil. Sino sa over? Hindi. Lapas man. Padayon. Doon ako'y kaipon. Si Otik. Just, I have a boyfriend and I'm staying in one room. Just call him Utik. Doon katuig ming nag-ipon-ipon. Yes, we are together 2 years. Human na lay-off sa sagingan si Otik. After all these years with the banana plantation, Wa na siya kakitag trabaho. his eyes is blind. Utik is blind. Otik is blind. Wala man siya kakita, din naglabutan na. Yun, gusto man na yun. Wow. So you work. Yes, Utik is blind work. Nothing to see, work, anything. Relax and see a movie. Una ako'y nagbuhi ni Otik. I just work with Utik Ato na standby na lang siya. until Utik is stand by me. Stand by me. Stand by me, wag mo'y trabaho. Salita niya. Apan ginapasakitan ko ni Otik. Yes. Grasshopper Utik is hurting me. O din hinagsugod ang gapnod. Sa kong And this kinabuhi. is the story and the stagnant of my life. Akachek! Countdown? Oy, Tik. Tik. Yang Ano ba ka? kay karon na? Saan si Utik? Bubog ng buga. Bubog na po ka, Tik. Ha? Pangutana! Bubog na sa tong sukat, Tik. Gawat. Save, panayabo na. Ako'y kondo, Tik. Pwede Tik, kwarta, Tik. Oy, kayo sa kabalo. Buwag na mga kwa na to. Mga espiho na to, dire, Tik. Ayaw ko pakinahan natin, good, Tik. Tik, lain na gini mo, Tik. Oy, Tik, ayaw, Tik, ba, Tik? kong panaguta. O siya sudan ba? Nagluto ka wala? Tik na ko'y kuha na ka ng nilatang ukra, Tik. Kung isa-usa na das ginamos, Tik. Wala kita lang. Oh, di dindot pa kayo ng konti. Andong nagaginong na nga mo. Kabayana ka! Kanda ko! Tik, naman, dindot pa kayo kanon dyan, Tik. Naman na eksakol ako. Agay, Tik. Naman na eksakol dyan nga kwan, Tik. Kamuti, Tik. Kanalang, Tik. Imuha man ang ideya. Kaon.
Ito na mong naong sa kabuti. Humay man ako kalontik din naman ang angay sunana. Una na. Ay, lutuin ko gamit pag-uuli. Akay. Sabot ka! Dugo ako baba. Ludaan ba siya kanina? Di ka na imam ko ginadidi. Sabot ka, lutuin ko ha. Taray ko kasi mo ang kuhan ba, ikaunsi ka tululotik ba? Ibabay mo sa wayon ha. Hindi mo magkumingking. Hindi ka sabay akong salarin ni mo. Di ba makikibilin ng kwarta ni Rete? Ano ba Ako ba'y mo singlon? Ako ba? Ay, di ko alam kung may gatang na kuwate ko labi sa ano na to, te. Wala Ayaw, din tik, pinangita patik, tik, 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 ayaw, tik, patik. Wala ka nangita porta? Wala ha? Teka, ayaw, ada, tik, pa. Di ko maginawa, tik. Ginudaan ko mo. Kaya di grabe, mura na akong go, mura na akong bikik, di akong naong kay ko, di ko, di akong nakayo, tik, Ayaw ko singla ha. Yogi ba ko pinali? Ha? Hindi mo pa yung samukod sa kong pag-istambay? Tek, kung saan man ako, tek, kawa may nangurang sa kuwakwan, gibon eh. Umabot ko yung order ni Juan yung Saan produkto. man ako, tek, uy, aba yung ko'y mahal. Basta atiman ako. Sabot ka. Sige, tek, pag inikabot ko, matik, agay. Nakita kaya ko ang tagbaso tong ice diri. Ay isa nga mo shooter naman lang ni. Amigo ng text. Si Patrick. Grabe gloat ano niya. Salamat ka. Kumusta na you? Reply na ko. So ka! Tek, ano nila text na. Kung saan yung replyan. Ang pira mang kutsa. Sige, yung text dia. Alangan, replyan. Wag na ako siya, Tek. Ay, Tek. Ay, naging mo, Tek. Ay. Ingan kita, atiman ako. Sige kang text ka kay laki na! Tek, alam mo ko yung laki. Saka malipakya. Imlay na kayo. Ayaw ko natin. Naglisan ikaw barong rin. Tek, ba't yung walang tahon, Tek? Ayaw mag-text sugay laki ha. Wala ko lang tingnan akong amiga si Pachuchay na akong gano'n. Ayaw ko gilara. Tek, ayaw, Tek, naman na, Tek. Ako ng driver mong ka-text no. Pero ba nadarita te. Ayaw ko gilara. Akay, Tek. Text to ha. Text. Wala lang eh. Baka kontra. Akay ako babata. Uwa. Akay, di wala man, di wala kaya. Sunod ka mag-text ka na aras tubangi. Pagkaon ko na yung cellphone. Kita kaya akong kalawasan, Tek. Kayo, Mig, eh? Muna naman ang nilambiran, Mig. Kain na kayo akong nagbunong na dyan kayo ko nang akong kuha ng living partner nga si Utik. Uy, grabe kayo bukat kayo kawat para may tarbaho. Nakabantang nasa kayo mo kuha na mo order sa kuwang-kuwan. Gibon, eh. Wala pa magalit may order sa kukuhan. Balik-baligyan ako nga natastas. Sabi ako baligyan ng natastas. Kani mo ako, kanina ko ang nang-Anastasia. Uy, ikaw pa Chuchay, nahalina na gano'y mong kuhan. Ay, lakon kayo, mga hiling ko ba sila kaya ukay-ukay?
Jonathan. Uy, isumbong na ko. Nung saan naman yung living partner nga mangulata man na. Saan man ako pagbuwang kang imahal man ako si Utik. Ano yung magmahal ka kulatahon ka? Bitaw. Okay, sa kuban. Wala naman gwapo na imong kuya. Kaya sige, mangulata. At gusto nga kuha, nagbulag na lang yung big. Hindi man may magkasinagtanay. Chat-chat mong saglain. Ano, espera ko mo masakiti ato. Buhay tulog. Bulit ko na to sa ilahan eh. Nagpapagtulog, pero okay lang. Tulog lang siya, mama. Ako'y nanay ko. Pero at least wala tagikulanta ka nang imuwak namin mo na sa utik ko. Oh, man. Kana magla, ako ba'y nalibin anang utik. Iputlan ko ng utik. Saan ba na ako ni mga amiga, uy? Uy, isumbong na ay. Hindi ako ni magkaya di. Wala na yung mamatay naman din siguro kuhanin yun. Pagkaon di atik, oh, kaon na di Butang atik. ako. Pag-iandam di atik. Diyan pa si gustong itda. Tik na di atik, pagkaon na di atik. Kasudan. Na di atik, kanang kuwan man na, kan tortang bulinaw, tik, wala yung lain, tik, ng sutan lagi, tik. Ibag-ingnan ka nga. Pag-uno-unog tilapia. Wala matay, pila na may kwarta ko, tik, 20 pesos, tik. Agay. Ay, tik, kinablan sa may ako, tik, pati pasok ang saron. Gusto may pasuan na ka na? Ayaw, tik, batik. Ayoko palagutan. Tik, ayaw, tik, tik ba. Balik-balik ko na rin naman kung pangalan. Sabi na naman ako maganda. Sa mga oyong mo na kaligo-ligo. Tik, alin mo na ka, tik, batik. Ano ba? Tik, ayaw. Tik, ayaw, sigay mong ilong, tik, ayaw. Diba ingo ko, unaha ko. Tik, alam mo naman sa pamangko rin, tik. So importante pa na yung pinalansya kaysa sa kuha. Tik, ayaw. Ano ka bang kapoy ko in-standby? Tik, ayaw. Kapoy ko dilingko na ng bilyaran niya? Pilihan pa ko, nagbrahaay may ganyan, pilihan pa ko. Niayan, pati kasana di mata. Ayaw, tik. Tik, ayaw. Kay Arvin, matag bulamanat, kasan po kayo. Ayaw ko. Unahon na. Tik, ayaw. Kaya balik na rin! Hoy! Pulis na ka! Sabi ko yan. Sa may problema ni mo? Well, mo, sir. Sir Lags. Hindi ko lahat ako sa akong living partner. Grabe ka naman. Ina na rin mo ginawa. Grabe naman po na mga kulata ng imuhang living partner. Pangalan niyo mo? Shirley. Cheryl. Magtarong niya. Naman nga, sige ba kung kulataw, sumbagong ko sa ulo. Nakita kayo kung anong ulo ako. Diba? Gusto na ako, ako na lang ipapriso. Ipadakop na lang ako lang ako ang living partner. Oh, sige. Karon mismo. Ako lang tuon na. Asa ba na yung living partner? Nara dito sa mong boarding house kay. Di ko na siya masibat. Tara man lang kayo. Mamalay trabaho. Mamalay kwarta. Oh, sige. At tuon ako. Yan na lang. Pasag na lang ang typewriter niya. Mag-type lang. I-record na natin ang imong tingog niya. Okay, mag-type na lang siya. Sige, sir.
niya kung 45 tabos. Ano, up. Siya to. Si Utik. O ako. Nganday. Usisag, boss. Iso, gilay ka. You're under arrest! Anything you say will be used against you. Sumay kaso na ko. Put your hands in your shoulder. Isa to siya sumay kaso na ko. Ano sigrita mo na? Sigal pa naman nun. Kanin ka pa suka. Ikaw. Tanaw na. Iso ka naman. Wala na ka ba? Pulis brutality na. Police brutality. Mismo ba na nagkoni mo? Kada siya, sir. Kada siya, Sir Pudong. Wala siya, sir. Grabe kayo, sir. Grabe kayo na mga lata, sir. Alam nga naman na sila yung lalaki. So. Naman nila yung lalaki. Ikaw daw, Biyo. Yung mong asawa na nila yung lalaki. Ganahan ka. Okay na lang yung lalaki. Yung ulit ko taho niya eh. Hayot ka. Balik ka na. Bayot ka ni dili ka rin manakit ang babae. Ikaw pa. Si klase ka. Hindi pa ko nilo. Ako tanaw itong bangga ko. Sa bayot ka nili. Dili. Wala tawag kang babae. Wala ko niya atiman na. Yung ate mara. Nag-stay sugla yung laki. Hindi ko niya timanon ka. Pero ba mag-standby? Stamba na ikaw. Amod nito ho. Sir, ako may napakaon na niya, sir. Sir, kaya juga kayo kalang di ko makatawag ba dito. Kaya ko na tao na ko niya, sir. Kaya na kami na sa Pilihan, sir. Sige na naghatak. Alam na sugal sa niya ng kaya pa nagpunto kanila, sir. Niya, akong kwarta nga. 5 pesos, nagpiso na lang ginabilin. Yun ang kwaon, sir. Kaya mga doon, medyo karira, sir. Sir, nandiyo ko rin pala. Parang ko na may mapriso na ako ng tawanan, sir. Para matakaw na dyan, sir. Ikaw na, Gam. Sir, paliloy ka, ganggang ka sa kuha. Ikaw na, ang bom. Kaya mga i-off ng inyong kamera na. Kabalo ka na yung gibuhat si mong live-in partner, no? Kabalo pa ka ko sa kaso ni mo, eh? Ha? Unsa man, sir? Ako kabalo. Hindi, sunod na dito. Pudong! Isunod na dito, Pudong! Sir, yes, sir. Sir, ang ato tableto, sir. Naanda na pag-iya. Sir, pasas na namin, sir! Sir, ayaw ko matunda, sir, yung mga bagis. Grabe. Sir! Dila na mula yun. Tatuan na nito, hanan, eh. Sir! Gang, ato ni hiluton, gang. Dili ni madala gilot, Sorry na, wala. Nako, di mo, wala na. Natagap na ko ni mo. Gang, di ba wala kay lalaki, gang? Wala ko yung lalaki, pero ipapriso, kaya po taka. Sala ko na ko, gang. Standby na ko, mangita na akong trabaho, gang. Sige na, gang. Joy! Sa'yo na kay Katsoy ba? Para mamatay si Joy. Isog ka. Gang, sige na, gang. Ayaw ko pasudla niya, gang. Luwi ka, gang. Gang Wala ba? ko kabuhatan na, gang. Pasaluan ako, gang. Agam na ko di ka ka. Sir, kapalay bahala lang, sir. Kapalay ko dito, sir. Kaya mamisan ko kayo, sir. Kaya Ano si agam na Kalinga, kayo. ha? Ayaw, sir, ayaw. Sige. Ayaw. Ayaw. Maluoy ka. Panlaw na ito, Pudong. Panlaw na ito. Brad, ayaw, Brad. Brad, suta. Isog ka? Isa iwan bag ko pa kay kadere. Ano na ibago ko rin, ha? Ano kagato kong kahila na? Brad, Bago ba ka rin? Bago bitaw ko. Ano mo rin? kasi niyo wala na kang living partner. Punta na ko kasi ako ang kaso. Hindi ko mga tanam eh. Hindi ko gusto makabalo. Kaya ano ko tana, ako kaso lang ko, kabalo ka? Hindi ko mga tanam. 5 times murder. Sa? Gusto ka gulgulon ka ng imong ban, imong ubol-ubol? Kanya
na ko nga toothbrush. Nagunit si toothbrush na haik kayo. Pero dili ni ma. Feeling, Kanya akong feeling po ganyan nga sa si Ian Venerasyon. sa likan. Kita ka ni? Ako na ko nagwantong si Kwate. Ada ko ba? Pagkalingon siya baterol. Yakal nga kahoy. Napagi groove. Sama ka. Taluoy ka, Brad. Ha? Talawan kay ko, Brad. Ako pinakatalawan sa mong lugar, Brad. Dali. Ano mamulat tayo magagasa ang driven ba? Okay. Gang, pag-asal ako na ni Gang. Wala rin mong gang, Dre. Ikaw, Tino, gaba lang ako, tika ka. Enjoy kita ang doa dari ron, coy. Dua. Ano ba po mo? Boleh pa ni. Brad, gano'n mo mga nigaw sa prison, Brad. Hindi ko ganan, wala ko pa rin din to. Look lang yung kayawon. Ingon gani ko. Ingon kawas kay gapo dihawon ko. Okay ba? Brad, tama na, Brad. Gang! Tawagin ko, Gang! Okay, Gang! Gang! Ada kakam ka. Wala ako. Talikod. Talikod butang ang paling liap angkol kag mantika niya, eh? Gang! Sama. Isog ka. Tanggal gas kita ni Ron. Ako yung gipapriso si Utik Dolanday. Ako siyang gipatagam. Kaya dili lalim yung ginabuhat sa kong papangulata. Human ako sa kabulan, iatras na ko ang akong kaso. Bato kaniya. Pero wala namin nagbalik. Ako wala sige taga-agtsansa nga magbago. Apan di na kumubalik pa. Kasi kulatahon na po ko niya. Nangin siya magbalik, may pandili na ko. Igo na. Husto na. Kapoy na. Salamat Dolanday. Di inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. At sa sunod gayon, inyong suwat magtatampo. Sharing.